Sa atong unang pagbasa, gihimo ang instruction sa Ginoo ngadto sa mga Israelita pinaagi ni Moises unsay ilang buhaton aron maluwas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Mao tong mag-ihaw sila karnero o kanding niya, ang dugo ilang ipahid sa pultahan sa ilang balay, ang unod ilang isugba og tabangan nilag kaon. Hutdon gyud kaon anang gabhiona. Dalion pa gyud kaon. Nya pinaagi ato naluwas sila. Ang kamatayon nisuroy sa tibuok Ehipto og makakita gani siya atong dugo nga naa sa pultahan, iyang sayloan. Nya ang katong way dugo nga gibutang kay dili siya Israelita, patyon dayon nila ang kamagulangang anak nga lalaki. Lingi ay mong tupad. Ingna gusto kang maluwas. Gusto kang maluwas. Kanang wa mulingi, patyon na. Ah. Nya gusto gani ka maluwas, ato sang butangan og dugo ang pultahan sa atong balay. Ug unsa man ang pultahan sa atong balay, mao ang atong saan? Ang atong baba, mata og kasing-kasing. Og karon kay wa namtay kanding dinhi, ang mga baka sa Disluyo, wa naman iihaw naman tingali ito. Ingos Kristo, kapoy magsige mo ihaw baka, karnero, kanding. Ah, siya na nagpaihaw. Pag abot na niya, kay ang mga Israelita, nabalikan man to sila sa kaulipnan, dili na sa Ehipto, kaulipnan naman sa sala, dili naman si Paraon mo'y nag-enslave nila, ang sala naman, nga mao gyud tinuod nga mo bilanggo nato kana amang sala, giluwas sadta ni Kristo pinaagi sa iyang lawas ug dugo. Ang iyang lawas atong kanon, ang iyang dugo atong imnon. Mao na ni ang Eukaristiya. Si Kristo na gyoy nagpaihaw. Nga ang iyang dugo mo'y atong imnon. Nya kay sakramento man ni, pasabot dili na gyud physically lawas ni Kristo, pero sa bayhon sa pan og sa bino, mao na ang naglihok na dinhi, mao na ang gahom sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo, nga kanang gamay hustiyas nga puti nga atong kanon, mao na ang kompleto nga lawas og dugo ni Kristo. Na bisan asa ni ang konsagrahan diri sa pari, bino man og pan, hostiyas. Ang atong i-distribute ang hostiyas, nara ba say moingon nga, "Alkansi mi, Pader, kamo ra may naidugo, kami lawas ra may amo. Wa man mi dugo." Sige kunog kaon, ang inyo kanon ra, ang sabaw di pari. Dili na anaon pagsabot. Diri duha ka species. Pero tungod sa atong gidaghanon og na desisyonan ni simbahan, although na pipila ka simbahan nga ilag yung ipainom sad ang wine, consecrated wine. Ang ato dinhi is the consecrated host. Nya kanang consecrated host, mao naman na ang lawas ni Kristo. Di man pwede ang lawas way dugo. Buhi man na nga lawas. Di man ha, kanang hostiyas nga puti, dili na patay nga lawas, buhi na. Nya kanang buhi nga lawas, naa ginay dugo. Lingi ay mong tupad, nabuhi ng lawas nimo. Nabuhi. Ah, pagkuha diya blade or dagom, tuslukan lawas niya, mudugo gani, buhi na. Namo day kuan, namoy blade diha. Ah, ano na, testingi. Mao na, kay buhi man ni nga lawas ang atong gikaon, pasabot, apil na diha ang lawas, ang unod, ug ang dugo. Na karon, unsaon man nato pagsiguro nga kita luwason anang maong gikaon nato? Sama sa mga Hudiyo, mga Israelita, ilang gituman ang instruction. Ang instruction ba, ilang gituman. Specific kayong instructions Ginoo. Duna say instruction ang Ginoo nato karon. Unsa may instruction sa Ginoo dito nila? Magbakos, magsandalyas, magdag sungkod. Unsa man na nga imahin ang instruction nga magbakos, mag sandalyas ng daan, unya magdag sungkod? Padung na na mo biyahe. Padung mo biyahe ba? Kay inig human nilag kaon ato, manglakaw na sila palayo sa Ehipto, palayo sa kaulipnan sa sala. Nya kita, unsa man siya atong buhaton? Unsa may atong ibakos? Awa mo? Naa na sa sulat ni San Pablo ang armadura sa Dios. Ana, ang atong sandalyas mao ang pagsangyaw. Anam tito pagkasulti, i-click lang niyo sa Google, wa sa okay ba ato? Asa na nga verse? Ang atong ibakos mao ang ito, pagtuo ba to? Nya ang atong ibutang nga sandalyas ang pulong sa Dios aron modasig nato paglakaw. Nya ang atong taming sa atong ulo nato yung mga inana ba? Armadura. In short, ang atong himuon nga ibutang sa atong lawas mao ang tinuod nga pagtuo sa sakramento. Nya andam tang mulakaw palayo sa sala. So kung ang imong bana mao'y imong hinungdan nga makasala ka, palayo sa imong bana. Asa man ka mo paduol? Asa man? Adtos Ginoo. Ayaw paduolan ng imong bana. Pasabot, ayaw nagtuo ang imong bana. Ug ikaw sad bana, ang imong sala, tuburan sa imong sala, kanang imong asawa, palayo diha. Ayaw nagtuo ana. Didto tuos Ginoo. Ayaw nagyug tuo. Gilingi mong tupad. Ning sugod karon. Sabat na ko na, sugod karon. Palayo na ko nimo. Ana. Palayo yun. Kay maap masada nga ka kay mupaduol ka diha. Mao to gibiyaan gito nila ilang mga balay. Kay tuwa man dito ang kaulipnan. Ayaw, in short, ayaw pagpaulipon sa imong bana, sa imong asawa, or sa imong anak, or sa imong ginikanan. Or di ta magpaulipon sa atong mga politicians, di ta magpaulipon sa atong mga businessmen, di ta magpaulipon ni bisan kinsa dinhis kalibutan nga naghatag natog sala. Adto ra gid tas Ginoo mosunod. Mao na siya ang atong gitawag og pagkapari. Ako isip pari, ang nag-ulipon ako mao ang Ginoo. Kamo sad isip pari, sulugoon ta sa Ginoo. Na karon, unsa may ipatrabaho sa Ginoo nato? Kung moadto na ta niya, unsa may yang isugo nato? Kung asawa ka, ingnon din kas Ginoo, higugmaa ang imong bana hangtod sa kamatayon. Mao na, musikit din kasi imong bana. Pero dili tungod kay gisugo kas imong bana. Musikit sa kas imong asawa, dili tungod kay gisugo kas imong asawa. Gisugo na kas Ginoo. Unya kay ang imong bana wa naman kagusto nimo. Kadto namang inyong silingan iyang nagustuhan. Unsaon na nimo ron? Iya naman kang Kamparuson, iya naman kang kulatahon kay papalayaso naman kaniya sa inyong balay. Mulayas ka, dili? Ha? Og asawa ka ba? Si bako lang, og naingon ana ang imong bana, mulayas ka, dili? Layas mo? Naon sa mga choir eh. Kalayaso na sa. Di na ka mulayas. Nga naman, gisugo man ka sa imong amo nga mauna ang Ginoo. Di na ka mo palayo. Hangtod na gyud ka patyon. Pagpakamatay na, dili tungod kay nahadlok ka sa imong bana or nahadlok ka sa imong asawa or nahadlok ka sa politician or nahadlok ka sa imong employer or sa imong amo, kung dili nagpakamatay ka kay gisugo kas Ginoo. No, mo na nang ingno na nimo imong bana, maging sino ka man. Unsa may sumpay? Mamahalin kita. Oh, di na ka masuko bisan pag iya kang kulatahon. Pasabot, dili na ka ulipon sa sala. Kay kana manggong sala, sama nang kasuko, mao man na og moulipon na nato, masuko man gyud kag kulatahon ka. Sa ato pa musugot pa ka nga ingnon ka sa sala, kasuki na, awaya na. Amo away sa dayon ka. Nya karon kay di na man ka ulipon, si Kristo na may imong amo, abi sa mga pangag pa ka. Maingon ra gyud ka, "Nothing gonna change my love for you." Mao na si Kristo, iyan ang gipakita, gikulata siya, gibudhian siya, gilansang sa cross, wa na gid siya masuko. Nganuan, di naman siya ulipon sa sala nga mao ang kasuko. Di na sad siya ulipon sa garbo. Nagpalayo naman siya ana. Mao tong nakahimo siya paghigugma sa mga taong buangon sama nang imong tupad. Eh, lain na sang lingi. Ang di mo lingi, ulipon sa sala. Di lingi, ah, lingi ah. Ingna, "Di na ko magpaulipon nimo." Ingna, "Di ko magpaulipon nimo." Na ha? Kamong mga anak, ay magpaulipon anang inyong inahan o amahan. Nga magsige ra mog sugot sa sugo ana. Ay magsugot sa sugo ana. Sunda ang sugo sa Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Mga anak, tahura gyud og sunda ang inyong mga ginikanan. Mao na nga, inig-ingos ginikanan, "Undangin na ng cellphone dong." Undang dayon. Nga naman, kay nitahod ko sa Ginoo. Ana. Dong, day, panglaba mo dito. Ah, panglaba dayon. Nga naman, sugo ko nis Ginoo nga sundo na ko akong mamag papa. Ah, nya giingnon ka sa imong mamag papa, "Animal man ka dong ay, ingnan ti kang panglaba, unsa man imong linabhan, porti maning lagoma, lagom pa manis naong nimo." Amo katawa ra jud ka, moingon ra jud ka, "Mao ra ginay akong mabuhat ron sa pagkakaron pa." Ana, unsaon mo na pagpaputi, tudloi lang ko. Nya iya kang kasaban, amo smile ra ka, moingon ra ka, "Wa pa lang ko sugoas Ginoo kay rang ilayas." Kaayo rang isibat aning balaya, may gani kay gisugo ko sa Ginoo. No, ana dayon ka. Nya moingon din na imo mga ginikanan, mag-istorya-istorya man na dito, ngano imo tong kasaban ganiya. Animal sa kestanan, sa tapulan kayo. Ah, wala ko to yalinaban, wa man to'y klaro. Nya moingon din ka nga, "Ay sus, tudloy lang ko na." Nya moingon sa dayon, "Kabantay ka nga wa man ganito mo sukol nimo, man ito mo kusmod ang naong, sige man lang tong smile." Sa oh, nakatama siguro na buwang-buwang, di man mo. Kuan. Ah, wa di siya kibaw nga nakatama gid ka tinuod. Natamaan ka sa grasyas Ginoo nga mao ang iyang gugma. Mao na siya. Lakas ang tama ba? Ana, lakas ang tama nimo. Tama sa gugmas Ginoo. Ana, basta nindutag mao kanay mahitabo nato, no? Mao na muhari dayon ang kanang gitawag natog inigsuon nga gugma. Dili na ta maghatag og mga bati nga batasan sa ato isig katawo. Kung mudot ning maong grasya natong tanan karon nga selebrasyon, pastilan ang atong Pilipinas munindot gyud ni. Kay dili naman magpatuyang sa ilang. garbo og sa ilang kahakog og sa ilang pagkabakakon ang atong mga leaders. Masulbad ang graft and corruption. Masulbad ang kaning panaglalis, panagdinumtanay aning atong mga politicians nga kita ra ba mo'y gihimong murag ilang, tawgon na nato og, fighting field. Kita ra gibuang ba nila. Usahay mag-away-away na sila, pabor-pabor sa tanila, inig sunod na sang tuig, migo na sana sila. Kita ra gyud gibuang ang mga animal diya. Nya kita sad sunod-sunod sa tanila. Nga naman, daghan man sad nato nga wa gyud magpaulipon sa Ginoo. Muna ato ni siyang himuon karon ang paghugas sa tiil sa mga apostoles og sa mga katawhan. Unsa man na siyang buhata? Pagpaubos og pag-alagad. Mao na'y buhat ni Kristo. Iyang gihugasan to mga tiil sa iyang mga tinun-an nga nireklamo pa ito si Pedro nga, "Adi ko magpahugas nimo, Lord." "Ah, og di ka magpahugas nako, dili na ka akong tinun-an." Ang word nga gigamit ni Kristo, "Dili na ka akong tinun-an." Pasabot, iya ditong paagis pagtudlo ni Pedro, nila ni San Juan ug uban pa nila ni Santiago. Gitudluan day ni Kristo sila nga hugasi sa nang tiil sa imong isig katawo. Pag hinugasay sad mo sa inyong tiil, pasabot pag-alagaray mo. Muna inig human ros misa, kuha sa mong planggana dito sa inyong balay. Hugasin ang tiil sa inyong kauban diha sa balay. Nya dili gani pahugas, ing na dayon, "Layas na lang diri." Ana. Nindot, no? Di na mo magsinuguay, mag-alagaray. Nya unsaon man na? Matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, nag-ingon siya diri nga ang kining pan nga atong gikaon mao ni si Kristo nga gipikas-pikas, mao ni ang iyang lawas ug dugo. Matag inom nato ani, matag kaon nato ani, atong gihandom ang presensya ni Kristo. Pasabot, atong gipuy-an ang iyang kinabuhi. Nya mao na ni siya atong himuon karon. Ighuman nato diri og alagad, ala, mangaon na ta Ginoo. Ighuman nato kaon, dad-o na nato si Kristo ngadto sa atong balay. Mao na kanang misa mao ginay makahatag natog sustansya aron makabuntog ta sa sala. Di gani ka magsigig simba, maluya ang imong kalag, dali kay kang matintal sa mga sala. Bisag unsang klase sala. Basta magsige na lang ka og adto sa inyong balay. Mao nang kita ato sa ning suwayan nga magsige sa gitag simba. Nya inig simba sad, dili sa ka magsige lag tan-aw-tan-aw sa nanimba. Unsa may buhaton? Active participation. Unsa man pag-participate? Sabat-sabat kanta, sabat-sabat tubag, pero ang pinakanindot gyud mao gyud ang paghog sa kolekta. Og ighuman palit pa gyud mog slot diyas gawas. Nga naman, kanang kwarta maunay yawa sa atong kinabuhi. Naro na diya sa imong pitaka o sa imong bulsa. Nya di gina nimo ihog sa sibot ang yawa, maoy magpuyo sa imong kinabuhi. Ug ihog na nimo tanan, muari nas pari ang yawa. Nya kay ang pari, iyang mo nang dad-on ngadto sa Ginoo. Nya moingon ng Ginoo, i-distribute na sa panginahanglan sa simbahan. Adili na na mahimong yawa kay matransform naman na into grace. Ana. Minus kay mo pagtuo sa akong gisulti. Ako lang ang gihimong ending para mabutang gina sa inyong hunahuna nga niingon Diyos Kristo, dili mo pwedeng mo alagad og duha ka agalon. Di mo pwedeng magpaulipon sa Ginoo og sa salapi. Amo na ingon ko, ihog ginas kolekta ingna diha kang yawaa ka. Ah, ano? Nawa, di ba kanang imong yawa, kalipay na sa pari. Kalipay na sa simbahan. Mao ra gyud na siya. Nya iguli nimo sa inyo, naanad na ka nga di kay ka mahigugma sa kwarta, dali sa kay kang kapanghatag sa inyong mga silingan, ana, di na ka magsigig paningil anang utang, kay naanad naman ka, "Uy, maningil ta ana, nga yawa man na." Tanawa ng maningilay utang, tanawang mga naong. Kada bang maningilay yung utang ba, tanawang mga naong. Kakita na mo og mga taong maningilay utang? Kita mo? Wa pa mo kita? Panidi. Awa, di ba? Gamay ra kay diferensya si yawa ilang mga naong. Kusmod ang naong, ana. Mo bitaw na kanang ilang paninglanan, mahadlok na nila. Kanang mga maningilay utang, katong iyang paninglonon, magkabuang tog sibat oy. Oh, layo pa na mga ani ato buta pumiro, kita na so musimang na diri ang paninglanan. Nganuan, hadlok sila sa naong. Pero tanawan ng magsigig hatag, sigig hatag. Unsa may mitabo? Oy, dugo ko nas mga tao. Kinsa maroy dugo konog mga tao? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. May pag maghinugasay na lang tas tiil, mas maayo pa.